Hello. Giawhag na ako ang naa sa gawas, palihog og sulod dire. Mga bata, dali na mo kay magsugod na ta. Okay. Mayong buntag ka na atong tanan. Mayong buntag po usab sa ato ang buhi nga Dios ug mayong buntag sa ato ang nagsunod sa ang pulong mo kinabuhi ko sa atong social media. O karon ako ang isunod ang ato ang opening prayer nga pagadag-on sa ko ang bana nga si Albert. First, magampo ta. Mga itagtabang sa atong buhay nga Dios. Kaya wala kita'y mahimo kung wala siya sa atong kinabuhi. Labing gamhana na mo nga Dios nga magagagahon. Salamat Lord ning sayo sa kabuntagon. Salamat Lord sa kadasig sa matag usa ka namo kag kinabuhi. Lord, aniya kami nga alam mo na sang mabati ang mong presensya. Amo na sang madunggan ang mong nga pulong Ginoo. Salamaton kay Ginoong Dios nga aniya kami karon nagkahiusa alang sa among panimbahon diha kanimo. Lord, tungod ka na sa imong dakong gugma nga tungod naa na mong diri karon Ginoo. Tungod kay kami na gugma usab kanimo. Lord, salamat sa kapag-uhan sa matagusan ng mga kinabuhi. Tungod ka na sa imong mga tambag diya Ginoo kanamo. Lord, please kami Ginoo sa among panimbahon karon. Bisan pa Ginoo sa nagpadulong pa lang diri Ginoo. Ikaw magauban kanila nga moto diri nga safety Ginoo. Salamat Lord. Sa laing nasang Domingo ay imong gihatag ka namo karon nga wala kami laing simbahon, wala kami laing pasidunggan, ibayaw ikaw lamang Ginoong Dios. Lord, salamat Ginoo nga imo kaming giubanan, giproteksyonan Ginoo sa tibok semana. Wala ka nagkulang ka namo Ginoo. Lord, amo ka karong simbahon Ginoo. Naging namang pulong Lord. Imo kaming gipimugsog giungol aron ikaw among simbahon daygon Ginoo. Lord, among ihatag among ginabuhi diha kanimo. Salamat kayo Lord God. Lord, bilis kami Ginoo. Bisan pa Ginoo nga sa madala sa imong pulong Ginoo, imong alagad Ginoo. Tagayog dugang kaisog, kusog sa pagsultis litok sa imong nga pulong. Ibilis usab Ginoo sa modala sa lawiton, sa mga instrument Ginoo nga walay mga distraction nga mga babag sa mga nagkasing-kasing. Lord, salamat sa tanan. Yes Lord, hallelujah. Dalaygon ka nga Dios nga among yalagaran, di salamatan. Kay ikaw man ang naghatag ka namo proteksyon, panalangin, kanimo lamang ang dumog himaya sa pangalan ni Jesus. Amen. Ug karon ako ang isunod ang music team nga pagadalhon sa tanan nga mga music team.
Race. Check. Usbon ko, maayong buntag kanatong tanan. Hallelujah. Nagpadaumon ba atong kabuntagon? Hallelujah. Amen. Hallelujah, no? Bisag sa unsa pa kabisi sa atong kinabuhi, nagahinan gihapon ang atong buhi nga Dios aron ato siyang simbahon ni ining kabuntagon. Sa dili na to pagsugod, atong himamato ng atong isig kamatutuo diha kang Kristo Jesus, pinaagi sa paglamanahuhay o pangamustahay. Amen. Hallelujah. Yes, Lord. Kanindot nga lantawon ang Kristohano. Kung mag-iusa, puno sa gumaway panagsina. Pagkatahong nalang gayod nga lantawon. Kung ang tanang Kristohanon magkahayon sa nakaroon. Pagkanindot na lantawon ang Kristohanon. Kung mag-iusa, puno sa gugmaway panagsina. Pagkatahong nalang kayo't nga lantawon. Kung ang tanang Kristohanon magkahiyosan na karon. Kasa Diyos kitang tanan usara. Walay relihiyon, walay dominasyon, kitang tanan managsuon. Kasa Diyos kitang tanan usara. Ihatag ang imong matamis na pahiyong. Ihatag ang matamis mo pahiyong. Pagkatahong na lang gayon. Kung ang dalang Kristohano managkatiyo. Yes, Lord. Hallelujah. Amo pa kang daigon, Lord Jesus. Amo Yes, kang Lord simbahon, Lord. Sa tasastagsa na mo kakinabuhi, Lord. Tungod sa imong pagkamaayo, Yes, ug Lord. tungod sa imong gugma, nga walay paglubad, Lord. Yes, Lord. Yes, Jesus. Hallelujah. Simbahon ka sa kinabuhi ko, kinasing-kasing nagaduol ako. Ibabati, O Diyos, ang presensya mo. Kanako nga nagpaubos. Niya, O Diyos, ang kinabuhi ko,
Lord. Hallelujah. Uhaw kami sa imong presensya, Lord Jesus. Niak kami matag usa, Lord. Nangandoy sa imong presensya. Yes, Lord Jesus. Tungod sa imong dakong gugma diri ka namo, Lord Jesus. Yes, hallelujah, Lord God. Yes, Lord Jesus. In Jesus' name. Jesus. Amen. Say amen. Amen. Hallelujah. Ato pag yung awitan ng atong buhi nga Dios. So nasa ko'y basahon diri nga verse diri sa Salmo 71 verse 15 to 17. Isangyaw ko ang imong mga matarong nga buhat. Yes, Ug Lord. isulti ko sa tibok adlaw ang kaluwasan nga gikan kanimo. Amen. Bisan tuod ug dili ko kini matukib. Daygon ako ang imong gahom o Ginoong Dios. Yes, O Lord. isangyaw ko ang imong pagkamatarong, ang imuha ragayod. O Dios, gitudloan mo ako sukad pa sa akong pagkabatanon. O gisangyaw ko gihapon ang imong kahibulungang mga buhat. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Atong ipadahunok ang mga pagdayeg sa atong buhay nga Diyos. Hallelujah! Yes, Jesus. Dahunok sa pagdayi kanimo lang. Yes, Lord. Dahunok sa pagsimba kanimo lang. Yes, Lord. Dahunok sa mga pagdaig. Dahunok sa pagdayi kanimo lang. Dahunok sa pagsimba kanimo lang. Dili ko ihunong ang pagsangyaw sa kahibulungan mong buhat. Dili ko ihunong ang pagpaambit sa kagawasan na batunan. Ang akong puso gilukso-lukso o gisayaw-sayaw sa imong presensya, O Diyos. Ang akong kamot iwara-wara o gipakpak-pakpak sa kagawasan na batunan. Sa imong presensya ako may kagawasan. Yes, Lord. Dahunok sa mga pagdaig. Dahunong sa pagdayi kanimo lang. Yes, Lord. Dahunok sa pagsimba. Dahunong sa pagsimba kanimo lang. Dahunong sa pagdayi kanimo lang. Dahunong sa pagsimba kanimo lang. Dili ko ihunong ang pagsangyaw sa kahibulungan mong buhat. Dili ko ihunong ang pagpaambit sa kalawasan na batunan. Ang akong kusog ilukso-lukso o isayaw
Wala kang katulad, Lord. Ikaw, Rajod, walay ka pareha. Nga mo pasaylo, Lord. Ug ikaw, Lord, ang manluluwas sa tanan, Lord Jesus. Dihalang kanimo ang mga pagdaig, Lord. Mga pagsimba. Hallelujah. Bitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan na kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula, kulang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Bitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan ng kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula, kulang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Wala kang katulad, wala nang hihigit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Bitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan na kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula, kulang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Wala kang katulad, wala nang higit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Wala kang katulad, wala nang hihigit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Sa habang panahon, sa habang panahon, sa habang panahon, wala kang katulad. Yes, Jesus, wala dyan kay katulad, Lord. Imo lamang tanan, Lord, ng mga pagdaig, Lord Jesus. Kay ikaw ang tag-iya sa tanan, Lord. Yes, hallelujah, Lord Jesus.
pa kang awitan, Lord Jesus. Imo lamang ang tanan, Lord, nga pagsidungog, mga pag-awit, paghimaya, Lord Jesus. Ikaw ang mapataas ni ining kabuntagon, Lord Jesus, sa among panimbahon. Walay laing na mataas, kundi ikaw lamang, Lord. Kaya ikaw ang tag-iya sa tanan, Lord. Jesus. Dili ko maasoy, sunod ning dughan ko. Ang kadako sa gugma mo, tanang kalapasan, imong gipasaylo. O Diyos, ikaw ang kaluwasan ko. Imo ang langit ug yuta, bisan pang kawanangan, imong tanan, imo ang tanang kadungganan. Pasidungog o pagdali, paghimaya, pag-awit. Sulod ning dughan ko, pagpaubos ug pagsalin. Ang kaugmaon ko kanimo lang. Ang tanan, imo ang langit ug yuta, bisan pang kawanangan, imong tanan,
Yes, Lord God. Wala kami mahimo, Lord Jesus. Kung wala imong tabang, Lord Jesus. Yes, Lord. Ang imong mga kusog, ang imong pag-guide ka namo, Lord. Yes, hallelujah, Lord. Thank you, Lord Jesus. We are so thankful, Lord, na nakailami ka nimo, Lord. Yes, hallelujah. Tungod niya, Ana, Lord. Niya ay kausaban sa tastagsa na mo kakinabuhi, Lord Jesus. Yes, Lord Jesus. Doon na kami mga paglaom, Lord, kay niya ka, Lord. Nakaila ang matag usa ka na mo, Lord. Nga bisan pa sa mga pagsulay ni ining kalibutan na adunay kapatulunganan ang tanan, Lord. Yes. Ikaw among dalangpanan sa tanan, Lord Jesus. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Kay wala dyan may mahimo kung kami ra dyan. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Sa dako nimong gugma ka na mo, Lord. Yes, Lord. Magluban, Lord Jesus. Imo ang tanan ng mga pagpasidungog, paghimaya, pag-awit, Lord. Ikaw mapataas sa tastagsa na mo kakinabuhi. Yes, sa matag adlaw, Lord Jesus. Yes, hallelujah. Ikaw, Lord Jesus. Diha lamang kanimo, Lord, ang mga pagpasidungog, pagdayig, paghimaya. In Jesus' name, amen. Amen. Na-bless ba ang tanan sa awit makalangit? O karon akong isunod ang scripture reading nga pagadalhon ni Sister Madeleine. May buntag ka natong tanan. Check. Ug ari na usab ta sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo diha sa Mateo 24:3 hangtod sa 8. Mga kasamok ug mga paglutos. Samtang naglingkod si Jesus dito sa bungtod sa mga olibo, ang mga tinun-an misikreto pagduol kaniya og nangutana. Sultihi kami, kanusa matuman kining tanan ug unsa ang mahitabo nga magpaila sa panahon sa imong pag-abot og sa katapusan sa kalibutan. Si Jesus mitubag, pagbantay kamo ug ayaw kamo palimbong ni bisan kinsa, kaysa ako ngalan daghang tawo ang moanhi nga mag-ingon, ako ang Mesiyas, og daghan ang malimbungan. Makabati kamog mga gubat sa duol ninyo, og mga balita mahitungod sa mga gubat sa halayo apan ayaw kamog kabalaka. Kining mga butanga kinahanglan mahitabo, apan wala kini magpasabot nga mauna ang katapusan. Maggubot ang mga nasod ug mag-away ang mga gingharian. May mga kagutom ug mga linog sa tanang dapit. Kining tanan sinugdanan pa lang sa mga kasakit. Ang pulong sa Ginoo. O karon ako ang isunod ang testimony nga pagadaghon sa Narcis Russell. Amen. May buntag ka natong tanan. Kibalo ko nga, madaugon kitang tanan. Kay nga naman, ni ata karon. Amen ba? Amen. So nagmadaugon kita.
nagmadaugon gyud ang Ginoo sa atong kinabuhi kay wala gid ta nagpabitad sa mga unsa may mga buluhaton sulod sa atong panimalay. Amen. So sugdan ako ang kadaugan kay kung kadaugan ni pastor nga akong bana, kadaugan usab na nako. Amen ba? Kay kung unsa po'y gibati sa ato ang kapika sa kinabuhi, mubati pud ta, di ba? Mubati pud ta kabugaton. Kay ngano man, mahal gud nato. Mahal gud nato ang atong kapika sa kinabuhi. So mga igsuon ko sa Ginoo, ni atong mga December tong na-admit akong anak dayon una pastor kanang nagkuan jud siya sa iyang lawas ba kanang duna jud siya gibati nga kanang makaingon ko nga dili na lamang pud ko kalihok-lihok kay magsige malamang pud ko paluap og tan-aw niya kay kanang kalit man siya kanang malipong niya mamikog ingon ana ang iyang gibati. Daghang mga higayon nga ang akong nga igsuon muna nga makahilak jud ko sa kamaayo sa atong Ginoo. Kana bitong dili ingong hilak sa kaguol kung dili hilak nga tungod sa kamaayo sa Ginoo nga iyang gipalabang si pastor sa iyang gibati. Salamat ko sa Ginoo sa akong mga igsuon diya sa Ginoo ug igsuon diya sa unod. Wala jud ko'y laing masampit ang ako adjong mga igsuon na Ati Madilin, Ati Ilbe, la mama, kung mga igsuon, kay sila Marvin, sila Eden, sila Yinyin, kay mo may madali-dali na to. Muna nga, pasalamat ko sa Ginoo nga, gibutang mi diri nga, ang akong mga igsuon, duol pud mi. Kay sa panahon nga aduna tay bation nga daw di nato kaya, wala gitay dali-dali nga masampit kung dili ang atong silingan. Usa sa akong mga silingan kay ako aman yung mga igsuon, pamilya. Muna nga mga igsuon kung aduna tay mga silingan ato agi na silang kanang panggaon kay ato ara bang ubang igsuon tuwa sa lagyo. Kung emergency na kaayo ang ato adyo ng silingan mo'y matawag dayon. So mo na bless kaayo pud mi kay gibutang mi daring dapita nga ang akong mga igsuon naa dito si Ate Madeleine sa Luyo dinaapod diri sa atubangan. Anytime sila Brad Serapin tanan mga kaigsuonan diya sa Ginoo sa panahon nga manginahanglan mi ninyo naa dayon mo. Sa panahon nga kanang patabang mi mga pag-ampo naa dayon mo. Sa mga igsuon diya sa Ginoo. Muna nga, dako na kong kadaugan kay nagdulong ang ato ang Thanksgiving anniversary. Unya si pastor ato, mga pila na lang gyud kasimana nga, mga pila na lang gyud kasimana nga, kanang hapit na atong Thanksgiving. Unya, sudsud na kayo ang pagpangandam nato diri sa simbahan. Karon kay, si pastor nagdako na lang iyang huna-huna nga naay daghang trabahoon. Mainitan gani siya gamay, malipong man siya igsuon, malipong gid siya unya. Moto naabot sa punto nga kay pag-check ni pastor ang iyang abnormal kay ang kana mang kolesterol o kanang triglyceride. Unya kana di ay kolesterol, triglyceride, mantika na sulod sa atong lawas. Unya, kuyaw di na kung dili mag-normal mga igsuon ko sa Ginoo kay mao manay mo bara sa ugat. Mao na kung inikabara dito sa ugat, musaka sad ang high blood kay maglisod man ang pag-agi ang atoang red blood cells. Muna nga magkuan aginod pod ang iyang kasing-kasing. Daghang mga higayon nga kanang kulang kog tulog, dili lang siya kay magtan-aw man guniya kay burag ginhawa niya. Mahunong jud siya kanang mo vibrates kanang mo kalitsak ana ba din mo mata na sad siya kay bikil kaayo ang iyang kasing-kasing. Mao to nga giresetahan may ato og kanang tambal sa kolesterol. Ang pinapadjud ka challenge diha kay ang effect sa tambal kay
mamikog man pud siya niya mag-anxiety, niya mag-acid reflux siya, sa labad iyang ulo, huot ang iyahang dughan. Mubitaw ang amo ang tangad diri sa likod nga upaw. Kay mo man dayon iyang ingnon nga, gail kog tangad, bubuan na kog wet flower, mo'y sige niya simhuton. Mauto nga, bati man jud kayo ang effect sa tambal. Moto nga gipangayo ginamo sa Ginoo atong January 26 nga timing pag ito namatay ang ilahang youngest nga si Pastora Elsie. Dito siya gitabang siya atong nga time niya. Ni ana kay siya iyang kuan nga kuyaw man og kanang burag di na niya kaya kay muputol man iyang ginhawa. Mawala jud siya niya. Mutuin ko ayaw buhi kay naa ang Ginoo. Naa ang Dios nga mutabang nato, siya ang Dios nga ingon ko gipalabang manggani ka sa kanang leukemia, cancer sa dugo, ingko kana pa nga cholesterol, palabangon usab ka sa Ginoo. Mao to gipangayo na mo sa Ginoo kay ang effect sa tambal kay kuan man kanang mangkram siya, kanang mag-anxiety di sa kadulog. Mo to among gipangayo sa Ginoo nga dili naman siya mo inom ato, ang among gibuhat, ang iyang lifestyle dili siya magparat, magsige na lang sa tulag, isda, magutan, nya nagbarley siya. Mo to pagbalik na mo, pa-check sa iyang lipid profile, gamay na lang kulang nga manormal ang cholesterol. Mo to pag ato na mo sa doktor, ni ana ang doktor nga, wala di ay kay giinom, isa sige lang, dili lang nato pugson, kay di man kaya ang imong lawas. So mag lifestyle na lang ka, mag-diet na lang ka, para kanang humangkaon, mulakaw-lakaw, ligid pa. Bati di nang human nagkaon, mulingkod ta. Kay kabantay ta, kung human natog kaon, murag kapoy sa. Pero kuyaw di ay na kay, nagtambak dito ang cholesterol sulod sa atong lawas. Ang mga kinaon di ay ana, dili siya mahilis dayon ba. Muna nga, palakpakan gid nato ang Ginoo sa kinabuhi sa iyang alagad nga, giayo gyud si Pastor Gideon, wala pa'y Thanksgiving. Maayo jud kay ang Ginoo. Muna nga, kay kung nibalik pa mi atos doktor, the same ra gyapon ang pagkabuhaton. Malipid profile lang gyapon, ya kanang procedure, laboratory, ingon ana di resetahan og tambal. So naara gyud giya ang Ginoo mga kaigsuonan. Muna nga, salamat sa pagdulong sa ato ang Thanksgiving anniversary. Salamat gyud kay sa Ginoo kay padulong pa lamang mag March 4 na ana tay bisita hantod sa March 6 ubay-ubay ang mga bisita nga kanang niari daghan kaayo sila niya ari man gid to sila magstay sa atoa kay tagalagyo man silang dapit niya pasalamat kay ko sa Ginoo nga sa kalampusan sa atoang Thanksgiving anniversary sa matag usa ka nato. Kay dili ka to gyud maporma mga kaigsuonan kung wala si Lord, kung wala pud mong tanan. Uban sa atong panaghiusa, naporma ang tanan sa gikan sa pag-arrange hantod na sa preparation sa tanan sa atong Thanksgiving ug atong palakpakan ang Ginoo sa mga tagsa-tagsa nato ka kinabuhi kay salamat gis Ginoo daghan kay silang mga testimony ang atong mga bisita. Daghan kay sila testimony nga kanang nisaksi sila sa pagkamaayo sa ikaduha nga tuig natong Thanksgiving anniversary kanang makita nila nga naa kuno ta sa bukid pero grabe ang panalangin ni Lord. Kay pag last year nga Thanksgiving nato sa wala pa diri atong tungura kuan kanang wala pa ni naingon ani haligi o kanira siyang dapita diri sa stage mo'y puro halwoblak niya. Dares ana haligi na siya dayon. Abog pa kay ni diri niya. Salamat sa Ginoo sa iyang pag-provide sa tanan natong mga panginahanglanon. Kana bitong mangayo rata ni Lord kay siya man ang tag-iya sa tanan. Dili gid niya ihikaw kay siya may ang tag-iya sa tanang butang. Kung unsay gibiyal ni Lord sa atoa, dili na atoa, kung dili gikan na ni Lord tanan. Igo ra gitang gipiyalan mga kaigsuonan. So, salamat yung kaiskanan sa Ginoo sa matag-usa nato nga aduna gitay dakong gugma ba diha sa
pagpagamit sa pagpangandam sa atong ikang duhang tuig nga anniversary. Salamat gid kay sa Ginoo sa matag usa nato ka kinabuhi. Unya nalipay kay sila kay kanang bisan dili komportable ang ilang pagtulog kay tungod sa kadaghan, pero ang atong madunggan sa ilang kuan puno sa mga pagdaig ang ilang malitok nga grabe gyud si Lord dinhing dapita. Munay akong madunggan nila nya sa mga pagkaon giatiman gid sila ni Lord uban sa atong mga kaigsuonan tanan. Salamat gyud katong tanan nakitaan to sa Ginoo. Dili to siya malimtan ni Lord. Katong tanan nakitaan to ni Lord ang ato ang mga kahago, ang ato ang mga walay tulog, pipila ka adlaw kanang tanan nakitaan na ni Lord. Si Lord ra gyud magganti ni ana. So pagkahuman sa atong Thanksgiving kay kanang si pastor ato gihilantan, din sunod si Marvin, kay doon na pag ito sila biyahe ato sa syudad, kay na-meeting si Pastor Gideon. Unya ako pod pagka-wibis, gilantan ko, unya sakit kay kong liog, ani, unya, pasalamat ko sa Ginoo nga usa ka adlaw ra akong hilanat, yung pagkaugma, nitawag si Yin nga, kumusta mong kaday? Ingo, kanang arang-arang naman ko, sa maanha ko diya, luto de siya utan Bisaya. Salamat sa Ginoo. May kay ughawiran nako kay moana din sa kay kita siguro siya sa akong sitwasyon nga kanang gahigda ra ko niya pugson ra nako bangon niya. Salamat sa Ginoo nga giayo ko ni Lord. Niya makita magyud nato kaniadto pagsugod nga ako'y magsigig dala dire. Unya, nag-ampo jud ko sa Ginoo kay daghan man kay tak pamatanon. Unya, nga ampo sa Ginoo nga matrain sila bisan dili batanon, mamama man ka, wala na magbase sa edad kung aduna tay commitment diya sa Ginoo nga magpagamit ta sa ato samtang aduna patay kusog. Mao to nga una nga ni Sanong nga mokumit sa pagpagamit sa pagsungled si Day Eden. Salamat kay Ginoo gyud kay kanang at palakpakan gyud nato ang Ginoo ni ana kay naamay ni sulti mga igsoon usa to ka magwawali nga mas maayo pa kunoy pawalihon siya kaysa padalaon siya kanta dire kay ngano man igsoon nagtuon ka sa mga lyrics dapat imo nang memorizeon karon dili lang kay na-memorize ra nimo ang lyrics, maminaw sad ka sa kuskus, kaskas diri sa mga instrument, mga gitar, imo nang paminawon kung kanusa ka mosulod. So nag-ampo ko sa Ginoo nga, doon ako yung mga kaabag sa pagkanta. Muna nga, salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Day Eden. Si Day Cindy is the first time niya nga to lead the song in front of us. Amen. Siya, first time to niya nga, ni song lead siya sa pagkanta. So, dili lang kay ni Day Cindy, ni Eden kanamo, kundili kanatong tanan. Aduna gitay, wa na magbase sa edad, mga kaigsuunan. Ang munay giingon nga, samtang niya patani ining kalibutan na mamuntos ta sa Ginoo. Unsa man nga mga bulahaton, mga katakos nga mga bulahaton nga gipiyal kanato, ato na siyang i-discover o ato nang ipagamit ngadto sa atong buhi nga Dios. Kay diha ko'y kanang naiusay nga aduna ko'y bation mo na nga si Dechari mo ako mabunlot niya mo na ang piano mablangko siya. So I pray nga si Dechari nga mahatagan sa kadasig nga motudlo ni Day Ailame nga siya makapuli sa kanang piano kung musunglid si Dechari. Salamat gyud sa Ginoo sa kaayuhan sa akong kinabuhi kay dili man kay ko tig-inom og tambal kung ako magsakit. Wala nga si pastor ma-stress po na siya. Imni dayon nagtambal, sugata dayon nagtambal. Nya lagi kay paminaw ko obora ni kanang hilanat gamay. Kanang ang nasa kong una-huna inom ra gyud kog daghan tubig ani 3 ka litro. Wala ginigyod. Kay dili man kay ko nga tawo nga tambal na yun, tagalihok, tambal. Ang ako,
Ang akong tambal una ang Ginoo gyud nga mangayo ko niya kaayuhan niya. Paminaw na ko nga di man grabe so di kay ko minog tambal. Muna nga tubig ra gyud ko. Sunang ka sa usa ka adlaw nakahurot kog 3 ka litro. 1 liter nga tubig niya giligo din ako pagkaugma. Sakit mo pud akong liog. Ani tunsil ba? Imnan din ako katong dulaw nga kanang powder kanang barag ipainit. Naarang-arang mo itong nakaback up ko ni Daisinde. Muna nga, ang tanan yun ako nga, kadaugan, gyud sa Ginoo ra gyud. Nakalabang ang tanan tungod sa tabang sa Ginoo. Ug maora to, dalaygon ang Dios. Salamat no sa kadaugan ni Sister Russell, especially sa ato ang alagad na si Pastor Gideon nga iya giayo sa iyang gipamati. O karon akong gisunod ang special number nga pagahimuon sa tanan nga mga mama. All women. Ito ang gayon. Kanta. Dali na mo diri sa ato ang stage. Mga mama, og moabutay nga mga mama. Dali na mo ba? May buntag sa tanan. Di amin sa inyong atubangan kay among halaran ang atong buhi nga Dios o awit nga naguluhan og ikaw ang kusog. Ikaw ang
walay makipaghinimula, walay maikakumpara sa imong gugma. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo alang sa tanan. Huluhod ako sa diilan mo, magsimba kanimo, O Diyos. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo alang sa tanan. Ikaw ang kusog, ikaw akong Diyos, o kalipay ko. Ikaw ang kusog, ikaw akong Diyos, o kalipay ko. Daghang kayong salamat sa tanang mga mama. O karon ako ang isunod. O karon mao ni ang pinaka-importante nga bahin sa atong pagpaminaw. Hinaot na ko nga walay dili ta maminaw sa mga distraction sa gawas ug ato ang paminawon ang mga pulong sa Ginoo. Karon ako ang ihatag ni Pastor Gideon sa pulong sa Diyos. Dalaygon ang Dios no sa mga kinabuhi sa mga mama nga halad silag awit ngadto sa atong buhing a Dios og diha sa maong awit gipakita mga igsuon nga sa atong pagpuyo sa kalibutan walay laing makahatag natong kusog sa pag-alagad, walay laing makahatag natong kusog sa pagpadayon sa pagbuhat sa mga buluhaton alang sa Dios. Ang Dios lamang, ikaw ang kusog. Sa atong pag-alagad sa Ginoo, kinahanglan nga ato gyung ibutang sa atong kasing-kasing unahuna nga ang kusog nato sa pag-alagad ang Dios lamang. Dili mga igsoon ang mga butang, dili ang mga saad diha sa isig ka tao kundi ang ato lamang Dios maoy atong kusog. Kay sa atong pag-alagad sa Ginoo gipakita sa Dios diha sa Biblia, dunay mga panahon nga dunay mga pagsulay. Og diha sa mga pagsulay na ang kaluyahon. Og ang sa panahon nga dunay tay kaluyahon, ayaw gayud kalimti ang kusog atong gikinahanglan dili gikan sa butang kundi dili gikan sa Dios. Ang ato karong paghisgutan mga kigsunan diha sa gipadayag maghisgot ni sa mga pamaagi o sa angay natong katunan nga mga buluhaton isip Kristohanon. Ang tanam ingong mga buluhaton isip Kristohanon. Kung ingon tang buluhaton mga kigsunan kinahanglan nato siyang bansayon katunan utingkayon kilatison kumbaga. Kay dili ta na mga pagtulunan nga gitudlo sa simbahan pagtulunan gikan sa Dios. Nay mga pagtulunan nga gitudlo sa simbahan dili di ay gikan sa Dios. Diha sa Mateo kapitulo 15 versikulo 8 kung imong lantawon diha sa Mateo the book of Matthew chapter 15 verse 8 to 9 diha nimo gapakita nga mismo si Jesus nakasakop sa iyang pag-anhi dinhi sa kalibutan the time nga si Jesus naa sa Israel diha mismo sa mga simbahan sa Israel o sa Jerusalem nay mga simbahan diha nga ang mga tao nagdaig sa Dios, ang mga tao nagsimba sa Dios, ang mga tao nag-awit sa Dios. Pero nakit-an ni Jesus nga ang gitudlo sa mga simbahan dili mga pagtulunan sa Dios. Hinimo-himo lamang di ay sa mga tao. Hinimo-himo katang isip kumbaga.
mga minugna lamang sa tao. Mao na nga hangtod ni ining mga panahon na si Jesus nang mga nagpasidaan. Kay dunay mga panahon nga gipakita ni Hesus Kristo nga gisulat diha sa Mateo 24 sa gibasa kaganina. Nga matud pa ato ng tagaan og pagtagad pag-usab. Mga igsuon diha sa Mateo 24 nag-ingon. Diha sa versikulo 4 si Jesus mitubag, pagbantay kamo o ayaw gayod kamo, palimbong ni bisan kinsa. Ang tanan miyong pagbantay, kinahanglan na ata kanunay pag-alerto, pagbantay kamo, o ayaw kamo palimbong ni bisan kinsa, kay sa ako ngalan, daghang tao nga muanhi, nga mag-ingon ako ang Mesiyas, o daghang ang malibungan. Daghan nga mo angkon nga sila Mesiyas, pinadala. Sila ang tinuod nga alagad, sila ang tinuod nga simbahan. O niya gipakita pag diha, daghan ang malibungan. Nganong daghan man ang malibungan, tungod kay daghang mga tao nga nagtuo, wala magbasag Biblia. O gayaw tuguti nga usa ka kakristohanon, nga wa gani ka kadumdum asa dapit ang bersikulo or libro sa Mateo. Mo nang mintras doon na pa'y panahon, doon na pa kay kusog. Ang Diyos mismo nagpasidaan pinaagi sa iyahang alagad nga si Haring Solomon. Diha sa Ecclesiastes Kapitulo 12. Ingon diha, hinumdumi ang imong magbubuhat. Kinsa man ang magbubuhat? Ang Diyos. Ang giingon diha, hinumdumi. Ang tanamiyong hinumdumi. Usa ka lisod kaayo nga realidad sa kinabuhi sa tao. Ang tao makahinumdum rag Dios kung dunay 50-50. Moadto daig simbahan og dili gani masolbad sa simbahan, moadto dayon og inaw-inaw. Kay mutuo dayon anang pulo padaot. Ang ingon diha mga kigsunan sa giingon sa Biblia, hinumdumi ang Dios samtang batanon ka pa. Ang imong magbubuhat, hinumdumi. Buti pasabot, tagaig panahon ang Dios. Imong tun-an ang iyang mga mensahe. Imong tun-an ang iyang mga pulong. Linya imong tapa, di ba, naapa na say panahon? Naapa na say kusog? Wala pa na siya magbidridin. Wala siya maghigda. Makalihok pa. Maunay tayo nga atong hinumduman ang mga mensahe. Katunan ang mga pulong sa Ginoo. O sa miaging Domingo, naghisgot mga kigsunan kung asa o kanus ana to dapat katunan ang mga pulong sa Ginoo. Ang mga pulong sa Dios diha nato makatunan diha sa simbahan. Pero dili tanang simbahan nga ang pulong sa Dios gitudlo diha sa simbahan. Tinuod. Dili tanang simbahan nagtudlo sa tinuod nga pagtulunan ni Jesus. Tama ba? Now, ang mensahe mga kigsunan nga ato karong hisgutan naa sa Gipadayag. Gipadayag kapitulo 6, versikulo 5 hangtod sa versikulo 6. Ingon diha mga igsuon, Gipadayag kapitulo 5 kapitulo 6 versikulo 5 hangtod sa versikulo 6. Unya gitangtang sa nating karnero ang ikatulong selyo og nadungog ko ang ikatulong buhing binuhat og miingon, dali nga rin. Og nakita ko ang itom nga kabayo og ang nagkabayo niini nagbitbit og timbangan. Nadungog ko ang daw usa ka tingog nga gikan sa taliwala sa upat ka buhing binuhat nga nag-ingon, usa ka litrong trigo o 3 ka litrong sibada ang mapalit sa suhol sa usa ka adlaw nga pagtrabaho. Apan ayaw hilabti ang lana sa olibo ug ang bino. Magampot ha. Amahan namo nga Dios sa makagagahom. Niya kami nag-andam sa among kasing-kasing una sa paghalad diha sa pagpaminaw kanimo.
sa pagpamati o pagkat-on na usab sa imong mga mensahe. Kuyog sa among mga kaigsunan nga naa karon sa nagkalaing mga lugar, sa nagkalaing mga nasod, nga mihatag sa ilang panahon sa pagpaminaw kanimo. O pagkat-on sa mga mensahe nga gikinahanglan namo nga makatunan aron makapangandam kami sa panahon nga ikaw mobalik. Salamat Amahan sa imong pagpanalangin kanamo. We declare blessing in Jesus name. Amen. Ang tanan mi yung puluhaton. Sa una, sa diha nga nag-family driver pa ko, ni decision ko nga mi-eskwela Bible School. Sa dihang nag-eskwela na ko Bible School, diha ko grabe nagkasakit. Nag-cancer ko, daghan gay ko mga sakit nga nagyan. Pagdala na usab na kog simbahan, labi na gyud sa mga nagtudlo na ko sa mga tao o nakasud ko sa Love Radio, which is daghan kayong mga lugar nga maaptan sa maong FM station, sa Liti, sa Ormoc, o sa Bohol, o ibin sa Bayawan, diri sa Cebu. Daghang mga tao nga mihatod sa ilang mga testimony nga pinaagi sa itong programa ang pulong mo kinabuhi ko, na bago sila, nausab sila. Sa padayon na kung pagbuhat sa buluhaton, daghan kay mga pagsulay. Diha sa trabaho, even sa pisikal, even sa gitawag emosyonal, daghan kay mga pagsulay. Apan ang Dios nagpahinumdum, padayon ang Dios nagligon, padayon ang Dios nga nagpukaw, padayon ang Dios nga naguna o nagtudlo aron ko makapadayon. Sa panahon nga doon ako'y tukuron nga mga simbahan, doon ay mga panahon nga naagay mga pagsulay. Sa gisgutan pa lang sa akong asawa, pagtukod pa lang dinhi, pag-abot sa second year, ang nagpasalamat sa Ginoo. Wala, gyud kanang maingon ko nga grabe. Kung unsang akong nasinatian nga mga pagsulay katong nag-acid reflux ko diha sa Cebu City, after nga naayo ko sa akong cancer, katong nagkuyog na anami anak, nibalik gyud ang ako ang acid reflux. Grabe gyud ka kuan kanang grabe gyud kalisod nga sitwasyon. Ang pinakalisod nga i-manage sa kinabuhi kanang makaingon ko ang pinakalisod nga i-manage nga sakit kanang maghuot ang imong dughan nga maputol ang imong ginhawa. Nga magsigig labad, grabe yung labara. Nga inig katulog muhunong ang akong ginhawa, makamatar ako kay muhunong ra sa iyaha. Pero dalaygon ang Dios mga kaigsunan, ang atong mga pag-ampo nimo, pag-ampo sa atong mga kaigsunan, kay dili lamang ikaw, ako ang nag-ampo, kundi ang atong mga kaigsunan, nga nagkikuyog nato sa atong pagsimba sa Dios, pinaagi sa atong programa ang pulong mong kinabuhi ko. Nag-ampo usab sila. Gani, dunay usas mga listener, nga sila gipadala sa Dios, aron ma-reflex ko. After sa pag-reflex niya sa akong lawas, medyo na arang-arang, pero nibalik. Pero salamat sa Ginoo, mga igsoon, gipadaygan ko sa Ginoo, pinagi po sa social media. Nga nangayo ko kumplitong kaayuhan, ang gigahatag sa Ginoo nga instrumento, dulaw. Kabantay mo kanang ipil-ipil, samtang nagkuan ko ana sa una, kanang naguna ko diha, nakakita kog dulaw. Nya mo to'y ako ang itimanan. Kanang punuan anang ipil-ipil, gilibutan na sa dulaw na amang ganin kinalutan. Nakakita ko nga ang dulaw na himong instrumento nga makaayo gyud sa unsa tanan akong gipamati. Akong gikalot, o niya akong gilidgid, akong gipugan, ay akong giinom. After 5 days, igong nahurot ang dulaw, giayo sakot sa Ginoo. Then, pagka pizza 3, pizza 4, pizza 5, before ang atong anniversary, nakaseminar pagyud ko, inana ang pagkamaayo sa Ginoo at ang pagpakan ng Dios, mga kaigsunan. Nagmalampuson, nagmadaogon ta sa atong second anniversary, o niya, giayo pagyud ko o kitang tanan sa Ginoo. Pagkanindota sa gibuhat sa Ginoo. Muna nga, kung doon ay mga pagsulay, dili na to kalimtan, naa sa Ginoo ang solusyon. Naa sa Ginoo ang tanang kasulbaran. Watay laing dalangpanan kung dili siya. Amen? Muna nga, atong hinumduman, nga sa padayon na to nga
kana bitong pag-alagad sa Dios, naagyo na mga pagsulay. Kanang ingon si Jesus gani sa Mateo kapitulo 5, 11-12 diha na makay Biblia. Mas maayo na agyo mo Biblia. Ingon diha nga ipakita diha nga bulahan kamo kung kamo gilutos, gidaog-daog, gibugal-bugalan, gibutang-butangan sa tanang matang sa pagkadautan o sa sala, paglipay o pagmaya kamo. Kay dako kayo mo og kante nga gitagana dito sa langit. Nya ingon po si Jesus diha nga ayaw mo kay bulong, ayaw mo kabalaka kumbaga. Iyang gisugilon ba nga maupod na sinatian sa mga nangalagad sa Dios o sa mga propeta nga nahimnag kanato. Buti pasabot, kanang mga butang-butang, kanang dauton ka, kanang lutuson ka, dili lang kay ikaw ra ang nakasinati niya na. Kundili, bisan pa sa panahon ni Jesus, bisan pa sa panahon sa Old Testament, ang mga tao nga mga lagad og Dios, ang mga tao nga muhalad sa Dios, ang mga tao nga musimba sa Dios, dauton gyud na. Ilhanan diha gipakita sa Biblia nga ang tinuod nga ilhanan nga sa tao nga tinuod nga nag-alagad sa Dios. Ang tao di ay nga tinuod nga nag-alagad sa Dios, bugal-bugalan, dauton, butang-butangan. Kung nangalagad ka sa Ginoo, o niya kusog ka kay mga butang-butang, basig wala ka mangalagad sa tinuod nga Dios. Unang ang tinuod nga Kristohanon, mapahilobon. Ang tinuod nga Kristohanon, mapaubsanon. Kay ang dili tinuod nga Kristohanon o nag-alagad sa Dios, bugal-bugalon. Unang kung sa imo ang pagpangalagad, gibugal-bugalan ka, gibutang-butangan ka, giingnan ka nga wala kay minteryo, giingnan ka nga lahi kag pagtulunan, lahi kag tinuohan. O niya, giingnan ka nga mga usapay mga dili maayo nga madunggan nimo. Hinumdumi ni. Ayaw sila tagda kay wala na sila mga lagad sa Ginoo sama nimo. Kinsa may gibugal-bugalan og nakasinatig pagbiyabiyan. Isa kunong kamot. Kaya ang uban wala pa. Ang uban bago pa. Ang isa po dito napita. Si Jesus nagpahinumdum. Ayaw kabalaka. Inay mong tapat ayaw kabalaka. Kay dili kay ikaw ra ang nakasinati ana. Si Jesus miingon diha sa versikulo 12 kapitulo 5 sa libro sa Mateo. Giingon usab nila ni ana ang mga propeta nga nahiuna kaninyo. Mga taong unang nangalagad ninyo, ila usab nga gibugal-bugalan. Unya, gipakita ang mga kaigsunan sa ato akarong gibasa nga sa padayon natong pagbuhat sa mga buluhaton para mahimaya ang Dios, malipay ang Dios mga kaigsunan, dili lang sa mga pagsulay kita makasinati, kundi makasinati pud ta mga kaigsunan, dili lang sa gitawag nga mga lokal, nasyonal, kundi sa global nga mga pagsulay. Gipakita diha mga kaigsunan nga magsugod na gani ang kasamok diha sa pagpadayon nato sa pagpangalagad sa Ginoo, makasinati tag kasamok. Makasinati tag gubat. Karon mga kaigsunan, grabe ang gubat. Dili na to kalimtan mga kaigsunan kana bitawng urag 3 years naman siguro ang grabing gubat sa Israel sa Gaza to Palestine. Unya sa Ukraine o sa Russia. 3 years na pod sila nga nagubat. Try to imagine sa usa ka tuig, grabe na ng tasa. Usa gani kaadlaw nga gubat, grabe na magay nang pagkuyawa. Unya imong makit-an naghan nga mga kinabuhi nga kalas. Unya ang gipakita pag yun ni Jesus diha, dili lang lokal, nasyonal nga kagutom, kundi global nga kagutom. Na mga famine nga mahitabo. Unya, unsa may angay na itong buhaton. Ang gipakita diha mga kaigsunan, diha sa gipadayag na kadungog ko nga daw usa ka tingog, nga gikan sa tiliwala sa 4 ka buhing binuhat, nga nag-ingon, usa ka litrong trigo o 3 ka litrong sibada ang mapalit sa suhol sa usa ka adlaw. Kung imo na siyang tugkaron mga kaigsunan, sa lain nga kanabitawng kanang sa atong
lungwahe or sa ato nga pagsabot, kana bitaw usa ka adlaw nimong trabaho, ang suhol ana igo rang ikapalit sa gamay nga pagkaon. O sa lain nga pinulungan, ang usa ka adlaw nimong trabaho, ang sweldo ana igo lamang ikapalit sa usa ka kan-anan. Ngano man, nganong mahitabo man na siya. Nga kung imong lantawon, karon wala pa kay nato masinatii ang gipanagna sa Biblia. Ang gipakita ang karon mga kigsunan sa minimum murag 700, 600 or 700. About sa mga kanang nagtrabaho ra diri, gawas lang sa gawas. Dong Jason, pila ang minimum karon diri lang sa Cebu. 560. Huwa pag yun mo abot og 600. 560. Kanang 560 sa pagkakaron ikapalit pa nimo nagpamahaw paniudto panihapon. Pero ang gipakita sa Biblia, moabot na gani ang gitawag global famine. Crisis mga kaigsunan, ang 550 or 560 igo na lamang ng ikapalit og usa ka kan-anan. Ngano man ang gipakita sa Biblia, mga igsoon, mo taas ang presyo sa tanang baligya. Ang 500 noon kung ari kas mga restaurants kanang 500, hindi na paigo sa kan-anan. Tinuod na, no? Pero tinuod, sa pagkakaroon, ma-manage pa nato ang 560. Makapamahaw pa ka, makapaniuto pa ka, makapanihapon pa ka, makasnacks pa yun. Pero ang giingon din ang usa ka litro o 3 ka litrong sibada ang mapalit sa suhol sa usa ka adlaw nga pagtrabaho. Gamay na lang kayo. Ngano man, mutaas ang tanang presyo. Kabalo ba mo sa gubat? Sa lugar di inang gubat? Pirti nang mahala ang produkto. Kabantay mo, sa mga nasinatian dire sa Pilipinas, like sa mga trahedya, dili na to kalimtan ang Cebu na kasinati og bagyo. Bagyong Odin. Dili to sa gubat. Kung imong lantahon, ang litro sa bagong after sa bagyong Odin, ang litro sa gasolina, niabot gani og 150. Wala kay ko kuan sa mga market, like example sa gasoline station, pero sa kanang mga takos-takos niabot og 150. About diri atong after sa bagyong Odin. Pirting mahala ang gasolina. Pag muhal gani ang gasolina, mumahal ang tanang produkto. Speaking about gubat, wala na nay gasolina. Wala nay mo deliver ana. Muna nga, grabe kalisod ang gipakita mga kaigsunan kung ablihan sa nagkupot sa silyo ang gipakita o gipanagna sa Biblia. Grabe na makalilisang. Dili kay nato masinatian ang gubat nga nahitabo karon kay layo man ta. Pero kabalo mo, kung imong lantahon, ang gubat karon dili na siya ordinaryo. Kung kaniadto ang mga lola moingon kaniadto ang dugo tigituhod. Nga kung imong lantahon ang armas kaniadto dili pa mang high power. Karon ang ilang armas gikan sa USA, pwede sila mopalubat sa laing mga nasod. Gani ang Japan, niinit na po ang North Korea, kay naa na po'y mga missiles nga igipalupad, i-ready ito palupad, ikan sa Japan, unya gitungon ang Korea. North Korea. Unang, nag-una-una silang pabuto, nag-una-una silang palupad. Nya kung muinit ni sila, ang problema kung ang Pilipinas magutang og military base, Amerika, gubaton yun sa China ang Pilipinas. Kung mahitabo ang gubat, tanang produkto
mumahal. Niingon ang usa ka pulis nga ako estudyante nga nahimong pastor karon. Ingon siya, karon pastor, nagtigo mi kwarta, mupuyo mi bukid. Kabalumi, nga ang grabing kagutom, syudad. Nga naman, wala kay makuy-koy nga kulotmon. Dire, kung wala na kay mapalit, labi na, ibin kitang tanan nga niya dinhi. Nagsalig lang ta sa mga kanang gibaligya sa merkado. Wala tay gikaon nga tuwa. Naba kay pinugas, naba kay humay nga giani. Wala. Ang atong giani diri mga utanon, dayong atong ibaligya, dayong ipalit na pud og bugas. Wala may dagkong maisan diri. Og naa man gani mais gipangulod pa. Unya, kung wala nay baligya nga bugas sa atong merkado, kung naay gubat, mumahal ang produkto. Bisan ang imuhang sweldo sa usa ka adlaw, dili na igo nga ipalit sa tibok adlaw nimong konsumo. Mao nay gipakita dinhi sa Biblia nga gusto nimong masakpan. Karon ang mga tao gausik-usik. Nagbugal-bugal. Uingon sila, ang mga dili mo inom, mauray na lisang. Pero katong mo inom, kalma kay sila. Kay matod pa, malisang mangkaan ang tag 100 ang litro nga gasolina nga makapalit manggani ni kapin sa 100 ang Red Horse. Pero wala sila kabantay nga dunay saad ang Dios nga gusto nimo masakpan nining adlaw. Unang paminaw pag-ayo kay para nimo ni ug para nako ang mao mensahe. Ingon dinhi mga kigsunan, yes mahitabo kana siya. Kay nakapanagda o nakalatid na sa Biblia. Og hinumdumi walay gisulat sa Biblia nga dili matuman. Ang tanan matuman. Amin ba? Amin. Unya ingon dinhi ingon dinhi nga sa 4 ka binet ang 1 ka litro nga trigo og 3 ka litrong sibada ang mapalit sa suhol sa usa ka adlaw nga pagtrabaho. Unya ingon dayon dinhi apan ayaw hilabti ang lana sa olibo ug ang bino. Ayaw daw hilabti ang lana sa olibo ug ang bino. Duha ka produkto ang gipakita diha. Kabalo ba mo ang pinakainilang produkto sa Israel? Kanang lana sa olibo ug kanang bino ug kanang unsa na nato ika tulo nga gamit kaayo sa Israel. Kanang trigo. Kanang mga dagko nga mga tulo ka pinaka-basic nga mga produkto nga imong makitaan sa Israel. Trigo, lana sa olibo, ug ang bino. Nya ingon diha sa atong gibasa mga kigsunan, duha ka produkto. Ingon diha nga ayaw hilabti. Ang tanan miyong ayaw hilabti. Ayaw kuno hilabti ang lana sa olibo. Unya ikaduha, ayaw kuno hilabti ang bino. Kabalo ba mo mga kigsunan, sa literal o material nga pagsabot, o ingon gyud ka nga ayaw hilabti katong nagsigigtik og bino. Buot bang ipakita nga ang Dios nagtudlo nga paimnon kag bino? Ang Biblia nagsulti mga kigsunan og nagpakita nga ang Dios hit niya. Wa siya magtudlo, masuko siya kung ang imong lawas maguba pinagi sa bino. Mao bitaw nang diha sa gipadayag. Panultihon, kapitulo 20, bersikulo 1. Kung imong lantawon diha, unsay giingon diha? Ang bino makahimo kanimog sabaan o makahimo kanimog buang-buang. Busa ang paghubog-hubog, dako kayong binuang. Munang ina imong tapat ayaw gyud pagtuo nga gitudloan kas Biblia og pag-inom og bino. Tinuod na. Ikaw ug ako
nakasabot na ta unsay kinaiya sa bino. Makahimo kanimo buang-buang. Tama ba? Basaha ragod Panultihon kapitulo 20 versikulo 1. Dili na mo gipasabot, material, literal, dili na mo gipasabot nga niingon ang Dios nga panahon nga naanay gubat, panahon nga naanay famine, kagutom, crisis nga mahitabo, not in local, not in national, but also in global famine, mga igsuon. Moabot na gani ang global crisis, mga igsuonan. O kabalo ba mo, ang pinakahinungdan nga nung dunay global crisis, kanang paggubat na. Grabe na ang gubat ron. First time siguro sa history, gikan sa kong pahigay mo, so hangtod karon nga ang krudo hapit na moabot og 100. Gikan sa akong paghimugso, until now, karon ko kabantay nga ang krudo iabot og 100. Nga kung imong lantawon sa panahon nga nagtaksi ko, daghan kayong mga taxi driver may niilog atong unit nga dikrudo. Kay ang dikrudo nga unit pertig yung pagkabratuha, gauna ang presyo sa gasolina. Pero karon nagsunod na pod ang presyo sa gasolina kay sa krudo. Unya, kasagaran nga mga dagko kayong mga sakyanan nga mukarga o mga sinakong bugas. Bisag unsa nga mga bugat nga mga karga ang gamiton krudo. So mumahal gyud tanan. Unya ingon siya diha nga moabot gani ang panahon nga ang imong usa ka sweldohan sa usa ka adlaw dili na gani paigo sa tibuok adlaw nimong pagkaon. Ayaw hilabti ang lana sa olibo. Unya ayaw hilabti ang bino. Unsa may buot ipasabot? What is the spiritual message? Ana nga mensahe. Kay kung miingon kang literal, moingon gyud ka nga dili hilabtan tong sige Ginoo. Katong bino. Wala magtudlo ang Dios nga maghubog ka. Ano man, mahal ka kayo ni Lord. Dili gusto ang Dios nga magbinuang ka. Hinumdumi ang paghubog-hubog dako kay nang binuang. Tama ba? Unang sa tinod nga Kristohanon walay palainon. Amen. Ini mong tapad wa na mo inom ha. Na unsa may espiritual nga mensahe about bino, no? Unsa may espiritual nga mensahe about bino, mga kigsunan. Now, anay rasata sa lana olibo. Isa, ayaw hilabti ang lana sa olibo. Kung moabot na gani ang gitawag global crisis. Kanang ka-short na sa tanang mga pagkaon. Ayaw hilabti ang lana sa olibo. Ang lana sa olibo, mga kigsunan, kung ipulang tao na siya sa panahon sa mga Israelita, ang lana sa olibo maunay gigamit pagdihog sa mga alagad sa Dios. Tama ba? Ang lana sa olibo, mga kigsunan, nagrepresent siya sa presensya sa Holy Spirit. Kabantay mo, the first king of Israelites sa history sa Biblia, ang gidihog lana. O ang lana, dili gikan sa lubi, kundi dili gikan sa olibo. Lana sa olibo. Ingon ang Dios, nato kang Samuel, pilia, ang pagpili og hari, og dihugi siyang lana. Grabe ka importante ang ipakita nga mensahe sa panahon nga dunay kagutom. Ayaw hilabti ang lana sa olibo. At ipasabot mga igsoon, mga taong na ay dihog, mga tao nga mabati nimo ang presensya ni Lord. Amen ba? Ayaw hilabti sa panahon nga doon na nagani mga crisis, sa panahon nga doon na mga kagutom, ayaw bugal-bugali ang mga alagad sa Dios. Ang mga nagsangyaw sa mga mensahe sa Dios. Ina imong tapad, ayaw gayod na tuguti nga maunay mahitabo si mong kinabuhi. Kabantay mo sa wali ni Pastor Han sa miaging last anniversary,
Hello. Ang mga tao nga gipadala sa Dios, mga dinihuga na sa Ginoo. Kung unsay gibuhat nimo sa mga alagad sa Ginoo, si Jesus miingon, gibuhat na ninyo ni Jesus Christ. Gibuhat na ninyo nako. Asa na mabasa? Sa libro sa Mateo Kapitulo 25, sugod 31. Hangtod na sa 40. Mateo 25, 31 hangtod sa 40. Kaingon diha, kung unsay inyong gibuhat, ngadto sa ubos na kong mga igsuon. Kanang mga ubos na igsuon ni Jesus Christ, ang gipakita diha, mga tao nga nagsangyaw, mga tao nga nagampo sa matag tao. Kung unsay gibuhat nato, nila gibuhat na nato diha kang Kristo Jesus. Una ningon siya nga, ayaw gayod sila hilabti. Ayaw sila panamas-tamasi. Ikaduha, ayaw hilabti ang bino. Unsa man ang bino? Kanang bino, mga kigsunan, simbolo na siya sa tulo ka pulong. Una, naghisgot na siya kalipay. Spiritual nga mensahe, speaking about bino, sa mga Israelita, naghisgot na siya sa tinuod nga kasadya. Amen ba? Kalipay, kasadya, naghisgot po na siya panalangin. Naghisgot labaw sa tanan ang bino o naghisgot na siya kaluwasan. So, spiritual nga message mga igsoon, biblically, nga mensahe about bino, una, kasadya, kalipay. Pero ang literal nga bino, dili kasadya, kagubot. Tama ba? Unang dili lagi na maoy gipasabot kanang bino nga giinom kaniadto. Kay ang bino nga giinom kaniadto nato dili kasadya, dili kalipay, kagubot. Kabantay mo kaniadto nga nag-inom pa ka ang imong asawa, ang imong bana. Perting gubuta. Spiritual nga message about ayaw hilabti ang bino. Ayaw tuguti nga maguba ang imong kalipay, ang imuhang kalinaw diyas pagpangalagad sa Dios. Ayaw tuguti nga maguba ang imuhang panalangin. Speaking about blessing, kanang kausaban ni mos kinabuhi, mao nay number 1 nga panalangin. Kanang kabaguhan nimo, mao nay number 1 nga panalangin. Ayaw tuguti nga mahilabtan na siya. Ayaw tuguti nga maguba na siya. Ingon diha, ayaw hilabti ang bino. Ayaw tuguti nga mahilabtan o maguba ang kaluwasan. Tulo ka mensahe about bino. Kasadya, kalipay. Ikaduha, panalangin. Ikatulo, kaluwasan. Diha sa grasya ni Jesus Christ. Ingon diha, ayaw hilabti ang bino. At ipasabot, ayaw tuguti nga maguba ang kalipay nimo diha sa Ginoo. Amen ba? Maunay atong kwatunan, unsa man ang makapaguba diha sa kalipay sa Ginoo. Kabalo ba mo? Daghang mga tao nga wa kabantay niini. O ayo tuguti nga usa ka nga di kabantay. Tinuod na nakay kalipay, na nakay kausaban. Nagsugod na ang Dios sa pagpanalangin nimo. Nakita na nimo ang kausaban diha sa imong kaugalingon. Nakita na nimo ang kausaban diha sa imong Pinoy-anan. Ayaw tuguti nga maguba na siya. Hello? Ayaw tuguti. Ayaw tuguti nga maguba na siya. Kanang kalipay, mga kigsunan. Kalipay, panalangin, o kanang kaluwasan. Sigurado ko nga ikaw mismo ang nakamatikod sa imong kinabuhi nga naagyo kay kausaban kay kaniadtong wala pa kas Ginoo. Amen ba? Nabay kay kausaban? Tinuod na. Lahi ang panalangin kaniadto o panalangin nimo karon. Nya ingon diha ayaw na tuguti nga imo nang mahilabtan sa panahon nga dunay kagubot. Naunsa ti mga pamaagi aron maproteksyonan nato ang kalipay diha sa pagpangalagad sa Ginoo sa panahon bisan sa mga panahon nga dunay mga pagsulay. Unsa ti mga pamaagi aron maproteksyonan ang panalangin sa Dios aron damor kaniyang piyalan. Hinumdumi
Dunay saad ang Dios. Kung kapiyalan ka sa gamay, piyalan ka sa daghan. Tama? Kung kantigo ka mo proteksyon sa gamay, piyalan ka daghan kay nasayod ang Dios nga kaantigo na kang mo proteksyon sa daghang panalangin. Ayaw tuguti nga di ka kakat-on sa pagproteksyon sa kaluwasan nga nanimo. Ikaw ug ako nakabato na tagkaluwasan gikan sa bisyos kalibutan. Mo bitaw ng kitang mga Kristohano dili na ta bisyoso. Amen. Lingi imong tapat ingnan di na ko bisyoso. Mo nay tinuod nga Kristohanon. Unya kasagaran ta ba kitang mga dili Kristohanon, kitang mga Kristohanon nga dili bisyoso, kita pa'y ingnon nga dili magtotoo. Kita pa'y ingnon nga lahi og tinuohan. Kita pa'y ingnon nga dili ta tinuod nga mga sumusunod ni Jesus Christ. Hello. Unsa may mga pamaagi aron maproteksyonan nato ang kalipay diha sa Ginoo, ang panalangin nga gihatag sa Ginoo, ang kaluwasan nga atong naangkon. Unsa may mga pamaagi aron maproteksyonan ug matod pa diha sa Biblia, ayaw gayud hilabti kanang dili dapat natutugutan gyud nga maguba ang atong relasyon sa Dios, ang kalipay nga atong nabatunan ni kang Kristo ug ang panalangin ug ang kaluwasan. Number 1, ayaw pagbuhat og sala. Amen ba? Kung magbuhat kag sala, maguba ang imong relasyon sa Dios. Kung maguba ang imong relasyon sa Dios, maguba ang tanan. Lakip ang panalangin. Lakip ang kaluwasan. Unang kabantay mo, ang tao nga nagani relasyon sa Ginoo, mubalik yung nagbisyo. Hello? Tama? Unsa may mga pamaagi aron dili ka makasala. Pero tinaghana ang ipakita nga mga pamaagi sa Biblia nga ako nga nagapag-ampo nga hangtod karon imo na unta nang natipigan. Ang mga pamaagi aron dili ka makasala, number 1, pagtuon sa Biblia. Paminaw sa gitudlo sa Biblia. Si David miingon diha sa Salmo 119, 11. Basaha. 119, 11. Ingon diha si David. Salmo 119, 11. Ingon diha, giampingan ko ang imong balaod sulod sa akong kasing-kasing, aron dili ako makasala. Speaking nga gisulti ni David, giampingan ko ang imong balaod. Kanang balaod nga gisutan diha sa time ni Jesus Christ, mga pagtulunan. Kitang mga Kristonon dapat gitipigan o gikatunan nato ang mga pagtulunan. Tagay ko kog usa sa mga gisgutan nga mga pagtulunan ni Jesus. Adunay napulo ka mga pagtulunan ni Jesus. Paminaw mo ani. Adunay napulo ka pagtulunan ni Jesus Christ nga mabasa nimo diha sa Mateo kapitulo 5, kapitulo 6, kapitulo 7. Kung mutuo ka sa Dios ug wala nimo na ampingi, mo na giingon sa kalibutan, patayng bata ka. Giilad ra nimo ang imong kaugalingon. Hello? Pagtulunan na gipakita ni Jesus Christ. Unsaon nato pagkasiguro kung mutapos ng kalibutan, unsaon nato pagkasiguro makasulod ang langit? Kung bisan gani ang mga pagtulunan zero ta. Unang inig uli ninyo sa inyong Pinoy-ana, tumagigsunan nga naminaw karon sa ato ang panag-uban sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Basaha ra gunang Mateo kapitulo 5, kapitulo 6, kapitulo 7. Diha nimo makaplagan ang napulo ka pagtulunan. Unya tipigi ni siya kining mao mensahe nga giingon ni Jesus. Diha sa Juan kapitulo 8:31. Unsay giingon diha? Si Jesus miingon sa tanang nanoo kaniya. Si Jesus miingon sa tanang nanoo. Kinsay nituo ni Jesus, mayong amen. Kinsay nituo ni Jesus, mayong praise the Lord. Usa ka nga giingnan ni Jesus kay mituo kaniya. Unsay giingon ni Jesus? Kung tumano ninyo ang akong mga pagtulunan, tinuod nga kamo akong mga tinunan.
Hello? Karon, aron matuman nato ang pagtulunan ni Jesus. Basaha ang Mateo kapitulo 5, kapitulo 6, kapitulo 7. Adunay napulo ka mga pagtulunan. Unya memorize na siya. Unya ikinabuhi. Ug ayaw tuguti nga ma-disqualified ang imong mga anak-anak. Hello? Aron dili sayang ang atong pagtukod og simbahan dinhi. Amen. Mo nang ako nga pastor, naninguha nga ang tanan makasal. Kay usa sa mga pagtulunan nga gipakita ni Jesus Christ diha, bawal gyud ang dili kasal. Hello. Amen. Seryoso. Tanawa ko ninyo. Mangutana ko, kung mubalik si Jesus ugma, unsa may mahitabo sa imong mga anak kung di ka magpakabana? Makasulod ba ang langit sumala sa gisulti sa Biblia? Munang ako nga nagpastor, wala ko magpastor para sa akong kaugalingon. Nagpastor ko para ninyo. Kay ang akong giwali, ang akong goal, dili kay ako ra makasulod sa gingharian sa Ginoo. Nagwali ko para ninyo. Pananglitan kung mabalik si Jesus. Unya wala nato matuman ang mga pagtulunan ni Jesus. Inig atubang raba nato ni Jesus, walay bisan kinsang pastor o obispo o pare nga kuyog nato. Inig atubang nako, wala gani akong asawa, wala gani akong anak. Kung atubang ko diha sa presensya sa Ginoo na ang anak og amahan, mo atubang ko sumalas akong binuhatan. Dili sumalas akong relihiyon, sumalas akong binuhatan. Kung ang mga pagtulunan ni Jesus, ako bang giambingan? Wala ba nako supaka? Kay kung akong gisupak, giguba ra nako ug wala nako ampingi ug hilabtan ra nako ang bino nga gisgutan sa gipadayag kapitulo 6. Mao nay mensahe diha. Mga tao nga igo ra mobasa sa Biblia nga walay dihog, di na kasabot. Gatuo ra na diha nga kanang bino nga gisgutan, bino nga makahubog. Ang bino nga gisgutan diha nga ayaw hilabti ang lana sa olibo, ayaw hilabti ang lana, ang bino. Ayaw hilabti, ayaw tuguti. Ang mensahe ana, ayaw tuguti nga maguba ang imong kalipay sa pagpangalagad sa Dios. Ayaw tuguti nga maguba ang panalangin nga gi-entrust diha sa imong kinabuhi. Ayaw tuguti nga maguba ang kaluwasan nga unta imo nang nakaangkon. Una unsa may buhaton? Walay lain. Dawata tun-i ang gitudlo sa Biblia o gikinabuhi. Unan ingon si David, giampingan ko ang imong mga balaod sulod sa akong kasing-kasing. Usa ka pangutana. Sa imong pagkakristohanon, giampingan ba nimo ang pagtulunan ni Jesus o gibaliwala ra nimo? Unsaon na to pagkasiguro nga masulod tag langit? Kung lawsita sa pagpangalagad speaking about ubi, what is God's words? Mga igsuon, dili tiyaw ang pagsulod og langit. Seryoso lang. Dili basta-basta. Gikan sa pinakauna ug pinakalas nga requirements, ang imong binuhatan may pinakaimportante. Kung ang imong binuhatan tukma ba sa gisulat sa balaang kasulatan. Unya inig uli ninyo pamalandungi ang Mateo kapitulo 5, kapitulo 6, kapitulo 7. Nadiha ang tanang pagtulunan. Amen? Unang miingon ko sa mga batanon, lalaki, babae, ayaw mo pataka dayon, asma, kinahanglan, mahiusa mo diha sa tubangan sa Ginoo. Sa mga nahitabo na, ako miingon ko nga, ang Ginoo kabalo mo sabot. Kabalo siya nga mutanaw
nganong wala pa na mahitabo nimo. Nangandoy ka apan ang pikas wala. Kinsa may silutan ni Lord? Ikaw ba nga nangandoy? Dili. Katong hinungdan, katong tao nga maoy babag sa imong gipangandoy. Maoy silutan. Unsa may imong buhaton samtang buhi pa ka? Isurrender ang tibok na imong kinabuhi ngadto ni Lord. Ayaw pag-surrender sa pagpangalagan. Isurrender ang tibok na imong kinabuhi o pakigsultihi si Lord. Ingna si Lord, Lord, tabangi ko nga may usa mi diha sa imong tubangan. Amen ba? Tabangi ko nga mahiusa mi sa imong atubangan. Aron dili na mi magpuyo sa sala. Kay useless ang pag-iyon, Lord, pasaylo ako. Pero ang mga butang nga ato ang gipangayop pasaylo, kanunay lang natong gihimo. Ang pulong pasaylo or true repentance, mao ang pagtalikod sa butang na imong ginulsulan. Tama ba? Muna nga, ang minsay sa Kipadayag, Kapitulo 6, versikulo 5, ito sa 6. Ayaw hilabti ang lana sa olibo, o ayaw hilabti ang bino. Ang gipasabot sa bino, imong relasyon ni Lord. Kalipay sa pagpangalagad ni Lord. Mga panalangin nga imong naangkon sa dihang nag-alagad ka ni Lord. Ikatulo, kaluwasan nga imong naangkon. Kung nakigsulti ko ninyo karon, wala ninyo ni paningkamote, dili na ko manubag sa inyong kinabuhi. Kay ako nga pastor, wala ko magpastor sa akong kaugalingon lamang. Nagpastor ko sa inyong kinabuhi. Amen ba? Nindot kayo kung ang atong mga anak nahiusa diha sa Ginoo. Ano man, ang panalangin sa Ginoo, dili niya ihikaw. Ibubo o ibubo sa Ginoo ang panalangin. Magsudong ka sa imong mga anak nga naa sa kalipay. Magsudong ka sa imong mga anak nga naa sa kadagaya. Magsudong ka sa imong mga anak nga ang Dios naguban. Muna mga ginikanan, trabaho na to. Ang pagtudlo o pagdumala sa atong mga anak. Ngadto diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Amen ba? Amen. Hello. Nasabtan? Wala ko magsulti sa akong kaugalingon lamang. Nagsulti ko unsay gisulti sa balaang kasulatan. Ayaw hilabti ang lana sa olibo ug ayaw hilabti ang bino. Ayaw tuguti nga maguba ang imong relasyon ni Lord. Mga panalangin, kaluwasan nga imong naangkon karon. Ang pamaagi, tipigi ang mga pulong sa Dios. Tipigi ang mga minsay sa Dios. Tipigi ang mga pagtulonan ni Jesus. Unang challenge dinhi karon sa atong pag-alagad. Inig-uli ninyo sa inyong balay. Basaha ang Mateo Kapitulo 5, Kapitulo 6, Kapitulo 7. Kay naa diha ang napulo ka mga pagtulonan ni Jesus Christ. Unya, dunay warning nga gihisgutan ni Jesus. No, dili warning, kanang ilhanan diha sa Juan Kapitulo 8, 31. Si Jesus miingon sa tanang nanoo kaniya, ikaw na, ako ni, hintuon ni Jesus. Tama ba? Nasabdan? Seryoso lang. Nasabdan? Ikaw ang gisultihan anak ni Jesus. Ikaw o ako. Si Jesus miingon sa tanang nanoo kaniya. Miingon si Jesus, kung buhato ninyo, ikinabuhi ninyo ang akong mga ang akong mga pagtulunan, tinuod kamo akong mga tinunan. Ngunang kung naamay mga pagtulunan ni Jesus nga atong nakaplagan sa Biblia nga wala pa nato matuman, paningkamutan nato ug atong iduol sa Ginoo, Lord, tabangi ko nga matuman nako ang imong mga pagtulunan. Unsa ang napulo ka mga pagtulunan tagay kuno kog usa. Pagtulo na may tungkol sa kasuko, pagtulo na may tungkol sa paghatag, pagtulo na may tungkol sa pagampo, pagtulo na may tungkol sa pagpuasa, pagtulo na may tungkol sa palaot, pagtulo na may tungkol sa panapaw. Una nga, mga igsuon, ako nagampo nga, samtang nagdagan ang mga adlaw nga nag-alagad ta, paning kamuti, nga iduol sa Ginoo ang tanan, para mahanay ang imuhang Pinoy-anan.
Amen? Amen. Ayaw, tuguti nga mahilabtan ang bino. Buti pasabot, relasyon ni mo ni Lord. Amen ba? Ako nagtuo nga sa imong nadunggan na saptan, imo ning ampingan. Magampo ta. Amahan na mo nga Dios sa magkagagahom, nagpasalamat kami sa imong mga pulong nga nagpukaw ka namo, nagpahinumdom sa mga butang angay namong buhaton. Samtang kami doon na pa'y panahon sa pagbuhat ni ini. Kay doon na mga panahon nga imuhang sugilon ka namo nga dili na may makabuhat sa buot unta namong buhaton. O sa amahan, samtang makahimo pa kami sa pagkinabuhi sa mga pagtulunan nga imong gibilin ka namo. Tabangi kami. Tabangi akong mga kigsunan nga doon na sila'y kadasig ni ini. Dili sila maluya sa pagkabot sa tinuod nga pagkinabuhi nga pagtulunan gikan kanimo. We declare blessing sa tanan in Jesus name. Amen. Inay mong tapad, ampingi ang tanan nga na kanimo. Amen. Salamat sa mga pulong sa Ginoo nga gipaabot sa matag usa ka nato. Ug adto ta sa laing bahin nga mao ang paghatag sa mahigugmaong halad para sa tong buhi nga Dios. Kanimo ang himaya, alang kanimo ang pagdayi. Kanimo ang kusog, para kanimo ang lumuhod. O Diyos, ikaw ang tinukdan ni tanan sa matag adlaw, sa among mga paginahanglan. O Diyos, ikaw man ang dalampanan, kay ikaw man ang tinukdan ni tanan. O Diyos, ikaw ang tinukdan ni tanan sa matag adlaw, sa among mga paginahanglan. O Diyos, ikaw man ang dalampanan, kay ikaw man ang tinukdan ni tanan. Kay ikaw man ang tinukdan ni tanan. Ato ta sa pagpamarog mga igsoon ko sa Ginoo, ug ato isa ang atong tuok nga kamot. Labing gamhanan na mga Diyos na ining sayo sa kauntuhon, Amahan. Ani usab kami, O Diyos, sa dool nga nagkanimo, Lord Jesus. Bisan pa sa salapianong bahin nga na, Lord Jesus, sa imong atubangan, Amahan. Ikaw, O Diyos, mag-bless ni ini, Amahan. Bisan pa sa mga kamot nga naghatag, Lord Jesus. Bisan unsa man nga ilang gikuhaan ni ini, Amahan, manegosyo man, maumaman, Ginoo, mapanarbaho man, Ginoo, sa tanan nga ilahang source ni ini, Ginoo. Ikaw, O Diyos, padayon mo palambo, padayon ka, Ginoo, magapanalangin, Amahan. Lord Jesus, padayon ni mo, Lord, patubuon, Lord Jesus, kung unsa may naan nila, Ginoo. O Lord, i-bless sila, Amahan, sa ilang kasing-kasing, Lord God, nga malipayon, Ginoo, kay naingon ka, Amahan. Ikaw ang Diyos mo, bless sa mga kasing-kasing nga malipayon nga naghatag para sa imuha, O Diyos. O Lord, kani nga sa labianon, Ginoo, gamita kini kan Lord Jesus, magamit kini, Lord God, sa pagpadako sa imong ministry, sa mga bluhaton nga imong gibiyal kanamo, Lord Jesus, aron mapagaan, Ginoo, ang mga lakaw, Lord Jesus, para sa imong buluhaton, Lord God. O Lord Jesus, padayon ka, Ginoo, magapanalangin sa matag usa kanamo, Lord God, nga bisan pa sa mga pulong, Lord God, nga among nadungog, Ginoo. Ikaw, O Diyos, Lord, maghatag o
Kasing-kasing ka na mo Ginoo nga malipayon kami nga nindawat amahan tungod kay pulong ka na ni mo Lord Jesus, ang imong pulong Lord God napuno ka na Lord Jesus og pag-correct Ginoo Lord Jesus. Og salamat Ginoo sa imong pagmahal kanamo Lord God, kay imo gid kami gisuginlan sa imong mga pulong mensahe Ginoo. Salamat Ginoo nga matipigan kato namo Lord Jesus nga uban ang among kalipay nga kasing-kasing Ginoo nga nagigikan nga diha kanimo amahan. Salamat sa imong gugma nga kanunay nagbugkos na matag usa ka namo Lord Jesus nga Lord. Salamat Lord nga balon og bitbit ka namo Lord God ang kadaugan, kalampusan sa matag usa ka namo amahan. Ug dalaygon ka nga Dios sa walay katapusan sa ngalan ni Jesus. Amen. Palug ko na notebook. So ato ta sa mga pagpahibalo mga kaigsuonan. So mo preside karong this coming Sunday kay si Sunday unya ang opening prayer kay si Brad Serapin unya with scripture reading kay si Inday Elami unya ang mo testimony kay ang atong criminologist as an si Inday Charmin dako jud kay kagadaogan day kalipay sab namo ang imong kadaugan kalampusan nga ikaw ra kay muyak-yak ni anang tanan umaabot Domingo. So ang may special number kay ang mga music team unya maura nya ang unsa to ang best. So ang mo report di ay sa ato ang treasurer o secretary nga sila ang mo report sa dagan sa atong kwarta nga kanang gihalad na to sa Ginoo dayon sila mo kuan kay sila man na ang gakupot si Ate Elby o Sis Eden treasurer o secretary. So ilaha ang panahon na pamantay gamayng oras. So, akong i-report diri karon ang pundo sa atong simbahan sugod sa year 2025 o karon nga 2026. So last year nag Thanksgiving ta March 7. Unya ula pa man ta dito ta nag-start sa ato ang offering. O nya. Ang giabot sa pag Thanksgiving ato last year is 10,400 niya. Hangtod ron, pag sunod ato Domingo, dito naman tayo nag-start og offering hangtod karon niyang abo ang total sa tanan nga offering is 50,261.25. Unya, sa karon nga Thanksgiving is naaman to'y mga pledges nga ni total pod og 7,500 niya. Katong pag una nga Thanksgiving is gikuha man to siya pag pangumpra sa materyales ani nga simbahan niya. Ang nakuha ato is ang Thanksgiving ato, ang abot ato last year is 10,400 dayon. Gikuha man to ni pastor nilabay ang murag duha man siguro to kas Sunday na naapil og kuha ang duha ka Domingo nga offering mo to nga ni total siya og 17,000. Nagikuha na to siya para diri sa materyales na to diri sa simbahan niya. Ang total tanan sa nakuha is kanang dala sa Thanksgiving
o katong sa atong materyales apil na to siya nako giusab bitaw nako siya pagkwinta aron dili puti o niya 17,000 niya gikuhaan po ni siya 875 kato bitaw last year nga nag Mother's Day sa cupcakes dayon sa tubil sa tumunoy nga 1,000 o sa Thanksgiving dito dayon 6,000 sa katong pag Christmas party dayon 31,150.5 sa karon na ni siya nga deduction pud ni siya sa atong second anniversary. Naana diha ang mga lamas, katong mga kaldero, mga luwag, tong tanan bisan unsa nga gipangmalit bitaw. Nimo to nga ang tanan nga deduction jud is na total og 56,025.5 centavos. Then mo na nga ang total na to tanan sa offering is 68,160.25 niya. Gikuan sa tanan mao ni nga 56,000 na atay remaining karon nga 12,136.25. So karon nga Thanksgiving, salamat sa Ginoo sa kanang mga kamot nga sa mga dughan nga gihikap sa atong buhi nga Dios bitaw. Naatay naabot pod nga Thanksgiving ang napundo nga 15,279. So natay pundo ron dala sa sobra nga offering ug sa pag Thanksgiving natay 27,000 kapin na ang Ate Ilbe. 27,000 kapin. 27,127 o na ang Ate Ilbe karon. Oh, mao na to, mora to. So salamat sa Ginoo no. Niya mayon kong bless kayo ta tungod kay ang 27,000 naara gyud ang kwartaha. Dili priya sa upang simbahan nga mag 27:30 pero wala na kay kwarta, lista na lay naa. Mao man ay nahitabo sa upang simbahan. Di lang ko maghisgot sa lugar nga naa sila'y total pero walay kwarta. Pero kanang 27,000 naa. Now, pasalamat po ko sa Ginoo no. Katong pagpatrabaho nato diri sa tiles, kuha ta og sweldo sa nagtrabaho, nakasweldo ta nila og 10,000. Unya plus pod sa atong gigama nga lutuanan og litsonanan, mura og nikabot ni kapin po niabot po 2,000. Nya kana pong mga kabilia diha, nya plus sa sin pag to materialis, mura og sa gasolina, may plates na po sa ato ang mga kigsunan, natay gitawag og love gift sa atong speaker. Unya ato ang love gift dito sa kanang mga music team, unya sa gasolina, sa mga materialis po diri uban, gikwinta na mo sa akong asawa ang tanang gasto nga wala na to gikuha sa simbahan niabot og 50,000 kapin. Unya kana siya si Lord ra gyoy mo'y naghatag ana tanan. Dunay gigamit ra gyud ang Ginoo nga moingon pastor gamitan ni pastor para ni diha. Mao na nga salamat ko sa Ginoo. Dunay po yung mga kaigsunan nga moingon sila nga pastor ayaw na sa isaba. Ayaw na siya kanang i-announce. Ayaw na siya. Si Lord na'y bahala. Si Lord na'y nakakita. Una nga, salamat kay sa Ginoo bitaw. Gikan sa atong pagsugod ni maong simbahan, wala kita mo ingon nga kay ang kwarta sa offering, mauni ang gikuanan sa haligi. Imong makitaan ba nga kani wa man ta mag-amot-amot. Wala ta donation ba? Napurma ang simbahan nga si Lord Regyoy nagpaangay ng tanan. Ato pakpakan ng Dios. Siya ay naghatag sa mga materyales, siya naghatag sa tanan gyud. Unya nakit-an gyud sa Ginoo nga gimanage ni sumala sa iyang ikalipay. Damor na to nga gihimo ang ikalipay sa Dios, damor tang gi-bless ni Lord. Kabalo ba mo?